siguro ay. Naog. Takay ba? Murag di na gid ni maayo. Dado na gid ka sa doktor. Juya, uy! Langit! Wow! Airplane! Asa na pagka-to? Siya, no? Purag nalisuan gito. Wala naman sa dito sa balay. Uy, para gid lagi, nalisuan gid lagi. Uy, kanaog dira. Uy, kanaog dira, magbong ka. Hindi ka. Naog dira kay magbong ka. Naog. Dali, takay ka. Motoro. Nabuan naman siguro ay. Naog. Takay ba? Murag di na gid ni maayo. Dado na gid ka sa doktor. Naog na. Dali ba? Pagdali ba? Naog na ato na. Dado na gid ka sa doktor kay di na magini maayo ta. Raboy! Maayo na, dado di ka. Mau makan di sini di. Solo. Mau dokter besok. Mau nih? Ayo Pak, aku Real mo? oh kayak Oh, bitaw. aku ni pari lagi Pak. Suwa, nasa ko no? Kayak balan kasi balan. Murag daw na suwa. Di ba dokter man ka sa nasuan? Oh. Lagi kayak aku lagi nih Pak. Dito sa babaw sa Ako nang ilan ako kay bisa ko. Ako lagi Oh, barang. Ato sa udok dapat ibalik na ko. Dapat ayo na ni siya. Ari sa Ni Andre. Tak nakatulog lagi. Buang nga ni. Nilakas ako kaya na po ikuwaon dito. Kena ikuan siya ha. Lah, gagat. Mimit ko gagat eh. Mimit ko gagat. Dagan ni. Asa na karong kuha na ako pasyente eh. Sarap na yung buang niyo. Gagat. Tuho na ko. Tuli ana ni. Ya apa yan ako kanina na tuhi. Ano pambiyay. Ya, kung sa may nakuha na sa pagpapingwit ka ron. Sa may nakuha na sa pagpapingwit mo. Dok, og tinatagutot, Dok. Unsa kay makuha planggana man, Dok. Base ikaw buang, Dok. What's up mga James Jobs? It's time to shout out now. Shout out ni kon Giselle Lipalam ug shout out po kon Jenny Lipalam. Shout out ug shout out ni kon Janmel Pelicano ug Brion Himpayan. Shout out. Ug shout out po kon Adrian Espinosa ug kang Carl Justin Bantog. Shout out. Shout out ko ka Michael Shabo ni Richie Lintan. Shout out. Shout out ko sa nakasutingan 33. Shout out. Shout out ko tanan diha sa mga amigo nako, amiga, ilabi na kay Inday, Shiana. Shout out. At sayang mama. Shout out. Sayang mama Bilin. Shout out ko nyo day. Shout out ko sa mga rabakang sa Midilin. Mga yutay bayot.
shout out ko niya, Dol. Ako ba, mag-utay shout out. Ikaw pa ta. Shout out, Amy, sa mga tanang followers niya. Please like, share, and subscribe. Bye-bye.